Sugbuanong pari nga gihulagway nga bantugang kompositor, manunulat ug magtutudlo giila sa talagsaon niyang mga nahimo pinaagi sa paghatag kaniya og Order of Raha Humabon Award, labing taas nga pasidungog nga mahatag sa dakbayan sa Sugbo ngadto sa mga Sugboanon nga dunay dagko og talagsaong natampo sa pagpalambo sa kulturang Sugboanon. Ano ang report? Ang huni nga Consansoy Variation nga gihan-ay ni Monsignor Rodolfo Rudy Villanueva nga usa ka musician, literary genius ug gihulagway nga Cebuano par excellence nga gitukar nila ni Joel Oporto ug Anton Solomon kanhiniya mga tinun-an sa musika. Nahimong inila ang mga nobela ni Villanueva ubos sa pen name nga Renato E. Madrid. Nahimong inila tungod sa gihan-ay o gitagik nga mga awit sa simbahan, ang 24 Masses, Salterio Cebuano o Kansyonero Cebuano nga mao gigamit sa mga kasaulugan sa Santos nga Misa sa mga simbahan sa Sugbo ug ubang dapit. Usa sa mitatak nga mga awit samtang gilihok pa ang beatification o canonization process ni San Pedro Calungsod, mao ang Way Sukod nga Pagmahal. Giawit usab ang Cebu, awit ug huni nga gitagik mismo ni Villanueva. Gipahigayon ang conferment ceremony sa San Carlos Seminary College nga gitambungan ni Dr. Rezel Mujares, National Artist for Literature ug ang inila nga mga magsusuwat nga magbabalak nga si Judge Simeon Dumdum Jr. nga mihalad og balak isip patsidungog sa award nga nadawat ni Villanueva. Gitunol sa mga opisyal sa Cebu City Hall o sa Cultural and Historical Affairs Commission sa Dakbayan sa Sugbo. Sa wa pasugdi ang kalihukan, gibuksan kini sa usa ka Santos nga misa nga gisaulog mismo ni Arsobispo Jose Palma, retired Auxiliary Bishop of Cebu Antonio Raniola, Bishop Osvaldo Padilla, Apostolic Nuncio Emeritus ug sa ubang mga haligi ug kaparian sa Sugbo. Uban ni Rod Parado, Chel Valiana, Balitang Bista.